Hi guys, maing hapon. Nakapit may lalilin guys kaya nag-charge ko kay lubat na gid akong cellphone niya. Ang prami din magpasend ko buhok sa baboy. Nagpakumpra si mama sa iyang baligya guys. Nya, nakapit-hapit man lagi ta. Kay kalubat naman sa ko. Tapos ni sa balik mo ni Rona. Isa pa. Guys, maumpra na ni Misa gipadala ni Mother nga para kumprahon. Bitsin mga nagkuan lang dito ra pa bitsin lang. Bitsin magic sarap. Bitsin og magic pang bitsin ra. Bitsin og magic Pila ka packet? sa isa. 100 ml ug 200 ml unom ka tinapa. Pila ko 200 ml? Atami Pila ka 200 ml? unom. Di na mo diya lang to dito pikas. Pwede na na imong gikuha nga duha kay 100 nila. Pwede dito pikas. Pila ka bukay uno? Unom. Unom ka 100. 200. Unom. Atami tinapa unom. Ulang pag sa 100. Mm. Ano lang lista di? Ako na lagi. Basta kayo unom-unom. Unom ka 100 unom. Kani, wala may atami, Kevin ra. Kani oh. Kani lang Kevin oh. Sila. Ayun ang laki, kani lang Kevin. Kevin lagi. Unom. Miga or Kevin? Kevin ra, kay brato ra. Pila ka Kevin? Unom ka Kevin. One pack nga kuan. Nescafe stick. Naman, kung ano mo, yan po kasi sa ito. 1 cup Nescafe wa. Tovar kala. One cup na Nescafe stick na Aman. Abaris o. 1 half downy. Mura lagi siya powder dani lang. Ay na day powder syrup oh, 1 dozen. Yeah, oh, swak 1 tay. 2 kilo central. Ang kape na Na. Ha? Kuha dito sa kuan ka ribisco. Pila? Isa. Dito ro. Ito itong ribisco. Libis ko. Ang gusto pag-isip diya. Yahoo. Ribisco na nga na palaman. Wala. Dili man maong ribisco lang katong orange ay kanang. Ano yung gudin? Isa kaya ho. Ay unong kaya ho di ay wala din nang yaw lang. Tura dito pikas lang. Unom kaya ho lang. Inom ka ba? Puro na cheese among yaho. Ah, sige lang. Diyan si Midline. Quick chow. Beef. Pila ka ba? Butong ni. Ang sasya. Pancit Canton ano? Oo, unom. Basta ulam ka ba? Kala sa powder lang din ay syrup. 1 dozen syrup lang. Ah, yung quick chow kanton to pikas da. Unom ka kanton, dilihalang, o unom pod ka quick chow. Kala na, ay syrup na. Isa kayo na ni? 1 dozen. Ambot lang, masiguro siya. Igna daw.
1 kilo asin. Ay, 2 kilo asin. Mura. Na daw. 1 dozen na siya. Dili, 6 plus 1. Dumagi na isa. Dugangi sa isa lang. Naraya listahan o. Dana na lang butangi sa kuan. Kaya ron Pagpitso. makabalos siya. Kaya kaya ba din siya. Pila man eh na. Stick, isa kita pa. Sana? Kala daw ka bar? Unang ka daw eh. Kaka-over. Isa ng swak. Promo or walo? Promo. Central doha. Release po isa. Yaho, unom. Unang kaya ho. Quick show bit. Unom. Kanton. Unom. Kopi ko blanca. Ay, kakatayin sa ni twin. Oh, tuwen. Salt powder sa kadusina. Dressing. Uwil, wala pa na uwil. Narawil. Ay na uwil. Asin na doon. I-check na sana. Ito mo. Kasi tayo ito sa ganina. Paminaw, amati. Pato ito. Kano ka sa biyat. Local rice. Kani oh, planters na. Lamig ko da. Dapat ito ko ito na ba lamig na? Mo na ang ipatutong una. Mura kinabalatuhan guys. Kalon guys, kaya ito ni isulod ang bugas sa U-box. Palit ko ng bugas. Ako na makaon dia ba? Pa-snack man si ate dito ilalilin. So muna among snack ang ako na ko ikaon. U-box. Tarong nga sa itong hapin lang kay basi. Ayaw niya nagtubil sa ta. Dila na kay para dili kay mabunog. Kaya tampo rin na. Kani kang mama ni tanan guys. Kana ba Abi na sa mo akong gamay ra baboy. kay gipapala. Matangki ni mo na. Sila ran ni Rere dani magdala guys. Aglisod si Luna kay bukat kayo. Nang tangki man ni namo paingin din eh. Okay. Tangki ni Mare. Abi ko maggamay ra ning ipadala ni Madirer. Bukat kayo. Kira ka? Anda na. Dami na mahog ni. Subak ko. Ada tangki ni Mare. Ha? Kira na na? Hi guys, maing odto, may hapon di ay alauna na naanata nila ni mother. Daw adto ta sa iyang tindahan guys, kay mangilkil ta. Nagpakuan siya tiji sila og kuan ice cream. Nga gibaligya ni Lilin so tanaw na to og naa pa ba? Kay mukhaon tag ice cream bitaw. Wala pa yung mga bata guys. May daghan biscuit ni mother guys. Wala pa yung mga bata. Niya kay si Doy Doy ang pangayo man. Lah. Pilar kabuk na bilin di ay gamay ra di ay. Tanaw na to guys kung pilar kabuk na bilin. Yapon na to guys. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ay! 16 kabuok guys. 16 kabuok niya kaya wala pa may mga bata. Mga bata ra mo nagtagaan ani.
Pero kaunta guys. Bitaw. Ay, apil ko na si mother. Sige, tagaan na to si mother o si father guys. Kim kaon na po sila dani. Apil po na sila bata. Mother, kang father, kang doy-doy ako Narate di sila. 16 ka buok ang nabilin. Daon niya nasad ng uban. Kaya mga bata nang eskwela pa. Okay. Naara din ko alintag kutsara. Grabe guys. Walay tubig sa mga bisag gamay. Kaya walay agas. Wag gini na tubig bisag gamay. Igo lagi ko naka pasaw gani na sa baboy. Nakaligo. Wag yun na. Wala na tubig yun. Ambot na lang yun. Mag-ambot na lang yun daan eh. Plus si Richmond di ay. Apa ka na si Richmond dani ma? Ha? Taga na to si Richmond guys. Tagaan na to si Richmond. Tagaan po na to si Richmond. Gikuan na ni Ate Giselo guys. Og salamat kayo Ate Giselo sa tanan og happy birthday. Birthday ni Ate Giselo karon guys sa 27. Ala. Richmond dani. Wala ay kana pag video kay way porol. Nganong wala man kay porol? Unlan ba ko unlan? Nganong walay porol among onday? Ay onday. Sige na unlan ba unlan? Nganong walay porol? Nganong wala kay porol? Atong unlan ay sige pungutan natin. Oh, unlan ngono gisugukan ni Lolo. Hoy. Unlan ko unlan. Kuha unlan. Ay video mangubos magay. Nganong manan niyo sirpane? Wala mo sirpan da. Pasuta oh. Agkaon ka dali da. Hindi naraya doy. Kapakan ka? Imo pod na. Salamat Ma'am Giselo sa happy birthday nimo. Birthday niya karon. Birthday niya karon sa 27 sa 27 karon na. 26. 27 mo karon. Try mo do ni Lola do. Okay. Nana ya pa. Buang man si Duido. Sama lagi porol ni Mano ini mo do. Oh, niya mo. Naralolo. Natagak. Oh, dali. Ala, natagak ang porol. Yeah. Ano man natagak man na? Di? Oh. Adi, agoy. Narate, thank you so much. Nagapilang mga tiguang og kaon. Kaon ta guys. Naubo man na lagi. Ubo na. Labay. Ano yan? Oh. Si ate guys, tuwa na sa Barrio Hall kay karon ng ilang husay ni Sir Ruin sa barangay. Ikaw ka na rin? Kita ni. Wa may nakalungag kay way tubig. Ko naman may bahal ito. Sa ako. Isa na kiniki ako yung isa. Doon nahubong lagi na do. Na. Masa may lakaw ni Alan sa sila. Pa sa glig, dako kay dinhi yung panagbuto. Wala, hinog na kay na. Ulo pa nabuto. Masa may kontra engineer. Daghan sa dahil sila. Basta pa sa Richard. Daghan sila kibingitan. Wala yun. Hindi na kaya ko si Alan mo kontak niya eh. Saan? Sa adlaw kaligo. Baka ako iniisip kong binitiwan niya. Eh di kaligo saan? Adlaw na siya kaligo. Hindi ka nasisikatan ng Ano araw. ang trabaho na na? Tanyero. Yan ito na ni Mano ikaw. Ang sinabi ni Guerrero, nakahanda ko. Nag-live si Alan. Kung siyang bingo. Oh. Ito. At kinitya ko sa'yo. Yan na. Kung siyang Ang bingo. sikat ang araw, nakatayo pa rin ako rito. Yata ni Mano yung iya do. Huwag ka ito eh. Nag-at ka to ang para kayo na ito eh. Saka magsaya.
Transok sa gila. Na, katagak ng shirt ni Kuan. Richmond. Hi guys, may hapon. So ngayon guys, kinakauli namang mga bata yan sa eskwelahan. So hi guys, may hapon. So ngayon guys, kinakauli ang mga bata yan sa eskwelahan. So ato na kuhaon ang ice cream. Ato na ipanghatag sa mga bata guys. So binda na ito si Relona. Mimi. Oh, siya, Mimi. Wala. Wala, may kutsara. Kulangan laging kutsara, mi. Tulo ra ka kutsara. Lo, tula! Ice cream! So, narati di silo. Ako na ning igawas. Tita! Ikaw, anito ta? Thank you, ta! Kaman? Ito ta sa gawas, guys. Mahatag. Tubaga sa ka, nag-video pa ko. Dua ka mo, papa! Balingwan, nagyapan siya pahuwat. So, na itong ice cream, guys. Tubaga sa! Thank you, ta, sa ice cream. Ini guys, ah. Ikaw, isa ko ba? Dito ko matubang. Bili na siya. Dito. Ah, hindi ka. Nag-vlog. Nag-running. Ay, jogging! Nag-jogging si Princess? Nag-apil mo, nag na siya running. Ah, nag-appeal si Princess of running. Ako volleyball. Impel man si Mimi. Masay mo ikaw. Ay, kung kubuin eh. Masay mo ikaw. Baliktad sa lilas, oh. Nasa ibang-ibang na ni guys. Dito kami. Naduha ako, nay. Bigla naman nakabuk. Isa rai mo. O isa. Asa di? Parabang oh. Jay, ah. Ibang-ibang. Ah. Salamat. Jay oh. Salamat. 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 Batra ka na kaukan. Yatag sa mo ate oh. Isa rai mo mi. Pamintaha jud kami da. Isa rai mo. Kamano Napay upat guys. Anti oh. Tilaw yung ice cream ni Lelen. Wala na may mga bata. Para din ka sa mga bata. Agoy hayahay ang bata unta dani. Wala na may mga bata man. Ano kayo? Gikan na ni Ate Giselo. Thank you, ta. Tita? Guys, kapaldo putik guys na. Jewel. Bang. Yatag sa imo mama bangkaw. Ta. Happy birthday, ta. Happy birthday daw Ate Giselo. Ingon si Mimi. Si Richmond nagkaon na sa kanina. Kaon pa ka do? Ate na isa ha. Di mag Ay, classmate ni Mimi guys. Oh. Okay. Yatag ka. Yatag sa mi classmate ko. Nawa may kutsara na mi. Kulang lagi yung kutsara ma. tuan dito tuan. Naway kutsara na lang. Nahurot ng kutsara lang. Tuan dito sa kuan no. Saka ito na to sa kuan lang. Tagay mi kaw. Tuan sa kutsara butangan kutsara. Kaw kami kaw. Ay salang yan. Kutsara na to lang. Nakang uyungot ah. Nang baklay na siya. Anak sa kay guro na ni Kuan. Luloy tingali. Nasa dato akong gibili na Giselo. Kang lang kay nagchat ito siya. Tuan butangan kutsara. Napabilin daw siya. Tuan dito sa butangan kutsara ba sa kusina. God bless. Happy birthday, ta. Hi guys, may gabi So ngayon guys, na ay ipamalit ni Relona. Ang atong ipakita sa inyo ang palit ni Relona sa iyang nadawat kagabi nga
chikas. Dahil nagpagkita sa iya ha. So, iyang ipamalit guys. So, thank you so much sa tanan-tanan. Nga nag-share. Daghang kayong salamat sa inyo tanan. Pati Ma'am Jessica o Ma'am Mary Joy o Ma'am sa itong isa lang Ma'am Provinciana. Ayun sa ito siya. Basta kay daghang kayong salamat sa inyo tanan guys. Sa tanan-tanan daghang kayong salamat. Ako siyang ikuanan nga magkuanta lang magdala-dala kag baligya para dili ka mahutdan o kuan na kay makuot-kuot na pang project pang gasolina na manang may kuan magdala-dala kag kuan kay may man dito kay mahalin man dito sa iyang room kay daghan man sila estudyante dito so maghimo mig manskin kay nganing manskin kay masuksok raman siyang bag ang sudlanan kay gamay raman yung sudlanan so maghimo ta karon guys palit siya og tulo ka pack nga ace sa una ako ang gimon sa una is Yahoo murag langan kay itong Yahoo nagpait ko siya og condensed cowbell og ibat kaya wala may discated guys kini pwede rin siya i-toppings wala may discated dito ko ganina sa tindahan ko nga na-desiccated na-desiccated Skitid, ringalan na sa di man. Lubi. kung ano desiccated ingon din siya nga wala kuprastra Mauna to? bugal-bugalon gitong tindero wala diha mauna to si mauna to Kupras. Parehar lubi. sa Kupras lubi. good morning Guys, dagto na butang guys. Sa stand guys. ayun na pasa sa butangan to ko Awit kayo. good morning guys ato na ning ibalhin na ni guys kay kanino dad amorolon na kamay man na siya guys pero ito tong aw hawak dia kay imong buhok Awit kayo na siya guys. Ganahan na rin ang Zia. Nay, ganahan na rin Zia na. Nay, magbalong ko na ang bayang kwarta. Sagot ka, Nay. Ako ang bayang kwarta. Medyo masaya na ito. Ini. Basa lagi. Nay. Nay. puyo me Hah? Kita tak tu. Ayo guys, guys. Ayo guys. Ito lagi 60 man ikabuok Kuha ako isa. Ini ha, nabalit ko. Tapos,
Extra guys, kay kaon ni isa nagpa-ulit siya ganina. May koyo na. Ito ba akong iya? Nay! Nay! Basta ito. Ang nalasan na ko niya. Ay lang, may koyo na. Tingnan nyo guys, oh. Ready na ni dalawang ni Arluna guys. Lami siya. Lami ko no guys.